Adlaw tanan eh. Doon na lang kita sa lungsod. Nata diri sa na batong simbahan. Daghan na kayong tindahan diri oh. Ay mga narindag tanon. Ay ani birthday center. Diya palitan na anak bugas diya. Tindahan bitag bugas ang birthday center. Birthday center na diya. Ay daghang tanon mga tinda eh. Mga tindahan diri. Agi lang ta kay di man ta mo palit og tanon. Di man tanon atong tuyo diri gud. Ato ta sa baligyanan og lawg. Mga prutas pud. Prutas mga tanon. Ay mga Jollibee Compostela mga J-boy. Jollibee Compostela. Ay mga tindahan sa atbang. Kasayin na ko. Kumano pa mga bili, mga bili na. Tat ko vlogs, baboy na ko eh. Ni Roldan dito eh. Ni Roldan. Bantay. At ni Roldan ito, nagbantay sa kuhaan sa multicam. Wagi ba? Ito ako natas GM palitag lawag sa itong piso. Kuwari ko kuha na niya duha. Kaya usag tunga ni. Isago lang na. Duha niya usag tunga. Duha na lang ni, duha na lang na. Isago lang yung salag plastic. Ay taglawog sa itong manok. Tapos taglaw kaya ito palit ng bantris. Itong bantris ito na taglaw. Ano yung ipalit na law 38 36.
Iso lang ani ba yun, isapaw ba? Pili ka na siya, iso yung plastic niya, isapaw ni siya. Ay, yung piso na abantes may tagpila. Pinta sir. Pinta, pila na kadlaw de. Simana na? Buhi na na. Hintay ng piso silang piso bantris. So, pinta mag usak simana. Simana gas magabok. Awat deh. Para tagpalit og laog mo na di ba eh. Laog ni sa tuang manok. Adto sa Ikas Agribit sa Pacifica Agribit Livestock Supplies. Adto dito kay ato ta magpalit og laog sa baboy. Init na mga boy, wanay bagyo. Sige mga boy, may buntag tanan. Ano mga tindaw. Good morning. Bye bye.